sa kanunay nga ang pagtudlo ni Jesus gipaagi niya sambingay. Dili kun uso ngadto ang storytelling, dili tungod kay muna ang pamaagi niya aron ang tao participate diya sa pamalandong unsa ang kahulugan sa ngarian sa Dios. Ang tawag kini karon atong basa, the twin parables, ang hidden treasures and the finding of the pearl. Si San Marcos dunay 8 ka sambingay, duha ang sambingay yang original wala sa uban makita ng mga gospel. Kang Mateo 23 ka sambingay ug 11 wala makopya sa uban mga ebanghelista. Ang kang sa Lucas nga nagsunod kang San Mateo, there are 24 parables. 18 are not found in the other gospels. Kang John walay usa nga sambingay is using the symbolic language. So atong sambingay may tugon ini nga usa ka tawo nakaplag og kanabang bahandi sa lam sa yuta yang tabunan pagbalik niya kasi kwarta yang ipalit ang tibuok luti aron maiya ang mao nga kanang bahandi. Kaduha ang sambingay mitungod sa ngarian sa Dios sama sa usa ka negosyante nga nangita og talagsaon nga kanabang mutya sa diha kaplagan niya ibalik siya yang ibaligi ang tarang kabtangan o yang ipalit ang maong mutya nga pinakalindot. In these two parables, Jesus asks us what is most important to us, to you. Something worth dying for, or something worth interesting in, or something that is of great value, something worth the sacrifice. Kanabang naipanultihon sa Tagalog, hahamakin man ang lahat, makuha ka lamang. I will despise everything just to have you, or I will put my life in danger just to have you. Imagine the value of the kingdom and the willingness to sacrifice for it. Example, kanang bahalag publiko, basta daling kumangawat. Dagay tentasyon sa pagpangawat, pero may untang value nato nga tungod sa Ginoo, tungod kay gusto mahilangit, unta nga bahalag sinaw-sinaw ng kwarta diha, pero di na ako ibaylo ang akong pahigugma sa Ginoo. Muna yung bahalag pobre, basta di lang kumangawat. Aron mahimo kong kanang balaan at bangan sa Ginoo, di lang alang sa tao. Bahalag nindot ipagikatulog sa buntag, mubangon ko kay Domingo man ting simba. Imagine ang sakripisyo nga imong buhaton tungod lamang kung kay importante kanimo ang gingarian. Mo na makita nato matag adlaw karon kinsa ganahan mo simba kanang kasay sa kabuntagon nindot ikatulog labi na kung kapoy kagabi nindot ikatulog karon. So tungod kay imong gibalyo importante ang misa nga makadawat ka. Kawingon ka nga, jittery ko, o di ko mahimutang, o di ko makasimba, di ko kalawat. Muna mo simba gid ko, bahalag kapoy o bahalag tugnaw. Sacrifice ko sa galingon, aron ko makasimba. That is what is all about the two or twin parables.